Yes mga kaparza, padawang ta karon ngadto sa sunog sa may kabahan o sa Sipilya. Ang senaryo karon dito sa may Endomanso Avenue. So doon na tayo Likod na diri. pagkalik ko ba ta diha? Oo, na. Balik ko ta? Dito na bumalik. Stop pa man. Sunod tani kuan ba? Bombero. Pila kuya? Kae kuya. Sumuni ang nasunog.
talaga. Paleo, padamlin eh, paleo. Ano yung mga kapursa, no? Dapin, yan ay fire truck. Paleo, padamlin, paleo. Asa na pun kayo? Yun, ito kasulod lagi sa 253 ug 254. Ha? Kilaya pa ko Ang 253, 253 ba? Kaya di ko kasulod. atras! Oh. Sige, sige. Kung di ba nasunod naman sa nikan nino? Awanin na, Dewe! Awanin na!
Palihog, panapli mga tao, palihog. Ay, matras, palihog. Sir, Happy New Year, sir. Di ba nasunod ang kanino? Di ba last year lang? Di ba nang nauna kayo namatay, sir? Di ba? Nasunugan niya namatay, sir. Wala dihapit. Sumuni. Ang nagsunog. Karong orasa. Brad, stand okay. Alam ba na rin yung... Sir, third alarm po ta, sir, no? Third alarm po. Work na. Kapersang Frank, kining mga gutluag, iisa na nga to sa fourth alarm, kining sunog nga niigo din sa may kabaha sa barangay Dolho, Fatima, ning dakbayan sa Subo. Kung mahinom duman Kapersang Frank, nasunog na sa nilabay nga tuig, kining maong area, kung atong para sa tumakaigsuunan, kung gikan sila diha sa downtown Kulon, Kapersang Frank, padulong ni siya sa High Alay, kining na ila kayo nga litso, no? Padulong ni siya apan, atbang na ni siya Kapersang Frank, aning usa ka station, radio station, DYRB at bang ni kinimong area kaning may kabaha sa Sipadilla sa barangay Dolho, Fatima. Although kaning along the road ra ni siya Kapersang Frank, pero ang nasunog karong mga gutlua kining niulbo karong mga orasa interior ni nga bahin Kapersang Frank aning may kabaha sa barangay Dolho, Fatima. So maglisod gyud atong kabumbiruhan kani kung atong nasay fourth alarm na ang status unya gasumpay-sumpay ni sila aning ilahang mga host Kapersang Frank aron makasunod o makapenetrate sila aning nga sunog nga niulbo karong mga orasa sa pagkakaron interior ni nga bahin unya nasunog na sa nikanhi kini maong lugar Kapersang Frank last year lang ato ni nasayran nga nasunog na sa ning maong area so ato pa ni sayron Kapersang Frank karon kun unsa gyud ang hinungdan apan sa pagkakaron kini atong mga kabumbiruhan naa sa dalan ang nagsumpay-sumpay lang sa kaning ilahang mga host kumikan kay wa man gud kayo makapenetrate sa sulod nga bahin kay naaman sa interior portion ang niolpo karong mga oras sa Kapersang Frank kana ato nakita dinhi di mo minus sa 30 na ni kamapanimalay ang naugdaw karong mga oras sa Kapersang Frank og padayon pa nga gilamoy sa kayo karong mga orasa kini nga sunog nga niolpo dinhi sa may kabaha sa Sipadilla unya under ni siya Kapersang Frank sa barangay Dolho, Fatima ning dakbayan sa Subo so ato nakita nga kining mga orasa ang padayon pa sa karon nga ni suway o gasungkot o kaning dito ba sa alarma kini nga maong sunog sa ato ang kabumbiruhan so gani sa gumikan sa kadaghan nga mga tao Kapersang Frank ganaghan sa mga tao nga buot mo osyoso nakapahatag sa nigkalisod sa atong mga kaigsunan mga kabumbiruhan sa pagtubag aning alarma nga naa sa interior nga bahin karong mga gutlua Kapersang Frank so padayon pa ang kaning pagkumbati sa atong kabumbiruhan karong mga orasa padayon paghihapon sila nga nitubag gani daghan sa atong mga kaigsunan nga kaning mga orasa nagtinabangay na ni sila Kapersang Frank pag binubuay kanina panapton ilang gibasa
basa unya kining gawas sa pagbasa nila sa mga panapton ka for example doon na sa ni sila mga balde nga ilang gigamit aron sa pagbubo apan gumikan sa kusog sa hangin karong mga orasa padayon gihapon ning nag-alboroto ang kining sunog nga ni Ulbo karong mga orasa dinhi sa May Kabaha sa Barangay Dolho Fatima. So nakapalisod sa ni kay daghan man kayo mga kaigsunan tong mga musyusog yun buot yun mo dot ka for example hinungdan nga ato ang makabumbiruhan ato makaigsunan atong city disaster atong kapulisan og tanan na ni auhag ni sa atong makaigsunan nga mubiya og muhawa aron makapenetrate sila aning sunog nga padayong nag-alboroto karong mga orasa. So mosulod sa ko ka presenta mangita tag area nga makahulagway tagtarong aning sunog padayon nga pag-ulbo sa sunog dinhi sa May Kabaha Barangay Dolho Fatima ning Dakbayan sa Subo. Gikan des gawas kinis ka Persang Rowena Capistrano. Uy. Ay, narinig ka tiwang uy. Picture ka ko isa ni mo. Sumuon mga ka-forsa na ang padayon nga pagulbo sa kayo karong mga orasa. Gani ko ato mahinumduman kaning moong area ha mo sa ni ang nasunog sab sa nilabay nga tuig kundi induna gyoy nakalas kay sa pagkakaroon ato ang makita no wala pa gani di siya mahimpit na mahuman kini mong area kundi nasunog ni last year kanya sa pagkakaroon lain ang sab nasunog ang ni Tumaw o ni Ulbo karong mga orasa dinhi sa Barangay Dolho Fatima. So atong nga taninawon ato sang tan-awon mga kaigsunan ang pag-ulbo karong mga orasa aning kayo dinhi sa so atong talinawon ni mga kaigsunan ang padayon na karon nga pagkumbate. So mo ni gipagawasan ni sila. Pagawas na ang mga tao karong mga orasa gumikan aning dako nga kayo gani nigawas na ning fire truck dito ang padayon nga kumbati sa atong nga pagbiruhan. So ang hangin ilang mo piso menos. Ilabang na. Ilabang na. Ilabang na. Gawas na sa mga tao bumikan kay nagpadayon pa na ilabang. Yeah. Sila tol. Alright. Ayaw sa inyo, te.
mga ka-forza ang senaryo. Nakita na doon nakita. Medyo ulubog kayo ang kayo ni... So ni iswag na ni. Dayon. Minumduman ako. So ni atong senaryo karon. Bang ya. Lagbang ah. Lagbang na yun. Karong mga oras ang paglabang na o padung na o labang kini nga kayo dini aning nga maong sunog nga niulbo karong mga orasa no. So ni Victor ba, sa Kenan, man? na nigawas ang atong mga kaisunan. Ano, may itaw, lagi saka, lagi makapaw. So nigawas na ang maong kayo. Yay! Magawas na tayo kay ang wire. Ang grabing wire, ang grabing grabe na ang kumbate karon sa atong kabumbiruhan. Kung inyong makita mga ka-forza ang dako kayo nga sunog. Inabang na karong mga orasan ng mga kayo. Kanya atong makita ang Gawas mo. Palihog, pagawasan na lang palihog ha. Palihog ka na ni pagawas. Palihog ko, palihog pagawas. Gawas, gawas. Ay, gawas mo, gawas. Pagto mo gawas, gawas mo, gawas. Magkabay na tayo. Ay, gawas mo, gawas. Gawas mo, gawas. Gawas, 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 gawas. Gawas, matako, pag yun. Gawas. Ako, bilisan. Nabot, wala, nabot.
sunog nga ni Ulbo karong mga orasa dinhi sa may barangay Ulbo Fatima sa pagkakaroon kini nga mao nga kuan na sunog ka isang prank nilaban na ni siya sa Pikas Dalan. So kining dalana wala ni ang padulong na sa Alaska nga area. So kaning dalan nga naigo karon ang kaning may kabaha nilabang ni siya padulong na sa may area aning Alaska mabalik padulong sa Dulho na merkado karong mga oras sa Kaparsang Prank. Kung imo makita diha sa atong Facebook live ang kahimtang karon mas nakahatag pa ni problema sa atong mga kaigsunan kini pagtubag sa alarma sa maong sunog Kaparsang Prank gawas nga maglisod gawas pila lang kang makasunod sa part na Kaparsang Prank ang kinahanglan nga sa musanit sa sunog nga karong mga orasa. So sa pagkakaroon pinapangaynan na sa kani pagsumpot-sumpot unya sa pagpasirip ani nga sunog nga nitabot na karon sa Pikas Dalan kini nga mao nga ugma Kaparsang Prank. So ganina iyahay og pagpagawas ang mga sakinan unya gani pakikumbati pa karon ato nga kabumbiruhan ani nga patabot na sa dalan nga sunog. So hinahinay pa nila karon gitabang ang kaning Pikas Gabahin gani karong mga orasa dunay usa ka tiguang mo ang gitabang ni Kaparsang Prank pagawas ani nga sunog karon nga gitua gumikan kay padayon pamansab ang kumbati sa atong nga kabumbiruhan. Kaparsang Prank pipilalay makasulod kung usa ra gini ka dalan unya gani basta karong mga oras so ilan hindi unag tapang Kaparsang Prank kining atbang nga bahin kaning padulong sa Alaska nga bahin umikan kay hagit-up man sa nga area. So mo ni ang gikumbati sa kabumbiruhan karon unya aside sa dunay nakumbati aning sa may Alaska nga habig ang padan sa gikumbati kaning sa may kabaha kaning lugar nga nasunugan gyud karong mga oras sa Kaparsang Prank. Padayon ang kumbati kung imo makita diha sa atong Facebook live Kaparsang Prank ang senaryo ang kahimtang aning nga sunog nga ni Ulbo karong oras sa sugisa na nila no fourth alarm to kaganina so nangita pa ta ato pang gikuha karon ang kaning gikuha pa nato karon kun unsa na gyud ning nga status ang maong sunog karon Kaparsang Prank kay padayon man nilang gikumbati og kanang inutang pasiritan kini nga sunog nga ni padayon ni Ulbo karong mga orasa Kaparsang Prank. So pada nga tagdugang update ani nga sunog nga ni Ulbo karong mga orasa karong mga gutloa dinhi sa may barangay Dulho Fatima ning Dakbayan sa Subo. Alang sa DYRF Radio Forza kis Kaparsang Ruwen na Kapistrano. Nag-meeting ang tulo. Hindi na meeting tulo. Uwin, kapag siguro. Nakagrular na dili, ang atbang na lang. Nakagrular na dili, ang atbang. Kumahan mo. Wah, may kabalan mo. Ambot ay naras arbis wala. Arbis. Arbis. Tulis ba?